kay anata karon sa bye-bye guys kay matutawag hunasan kay magkaon-kaon ta dito nagbalo na mi og tubig. Ayan nami luto. Di jud mawala ang luto. Nami coke para pahilis o syempre dili mawala atong charan may wagang suka. Napa na siya kon guys. Yot, stol. Wala lang. Mayabo makaning buangan. Tsadan. Diba? Mangaon mi dito guys. Motor mi dito kay mangaon mi mo kami siling-siling. This is our life. Wala na. Let's go guys. Ano ta? Doon tayo punta guys. Oo, dito tayo maato. Sweet na guys. Malapit na tayo. Diyan. Tadaan. Malapit na tayo sa nasan guys. Hapit na tayo. Magkangkaan takarag guys. Passport kasi lang. Guys, this is Donsol. Ang tawag sa girl, Donsol. Masakitan bitaw ni siya guys. Kay masakitan bitaw ni siya guys kay magdugo. Ang color siyang dugo kay kuan. Violet. Ay! Sidlitan ko, my God. Violet yan dugo guys, oh. Na. Ano lang? Ano ka? Oh. Nana to sa unasan guys. Bisaya rata. Uy, kay lisod kay mag-Tagalog. Nana to sa unasan guys. Mo na hunasan dako kayo. Yan ah. Tara oh, tsadan. Ay, hangin. Tsadan. Diri mi manginhas guys, diri mi manghuhaog. Pag wala mi sudan, manhira mi diri sa hunasan basta hunas. Diri sa hunasan tas manghuha mi kinason. Manghuha mi mga lato. Mga gusto, mga aninikal, mga, kasi tawag ka mga siling-siling. Kailang siling-siling guys. May sa mga meron tataot. Mo ni amo ang mga gipangkuha diri guys. Basta unas gani, ngan ani among pangaon sa among punasan. Seashell, inasun. Saang ni sa mo guys, saang. Buta-buta to sa amin guys, buta-buta ni. Ang mating, dagan kayo sa isa ka bato. Na. Okay no? Oo. Labo. Klase ma. Ibang klase lang. Oo. Be. Siling-siling.
Guys, ready na mo magkaon. Mga pangatag sa ting. Tadan. Just the three of us. Ito may panguhan nilang kuwan ho. Wala na kang luto na mo. Good yun na. Dan yung naluto ha. Padali mo kayo. Dagom na. Dagom dito. Pero ang diri sa pikas kay wala. Dagom lagi hapon. Dali mo gaon kay gabi na oh. Mana na may kaon guys, sumanguli na may bye.